Dahil kay nangutanan ako day ba kung asa daw ko nakapalit sa akong chitaraki rice. Mao din ando ka brand nga ako ang gigamit day no. Anyway day available din sa akong TikTok shop, so naani sa atong yellow basket, then ang link na sa ato ang comment section. Every time nga mukaon ko day, so kani jud nga rice ang ako ang ginakaon. Mo nang niubos jud ang ako ang timbang. Ug ang ganahan ako ani nga rice day no kay dali ra ka siya lutuon, ini tubig ra day is enough na. Mo na perfect kani sa mga nagdiet. Kung isa ka sa nagdiet day sama na ako day pero dili kaya nga walaon ang rice. So kani nga rice day para jud ni sa imong hapis lang. Ug mga tana pud gani mo sa lami ani day no. Wala siya problema si ang lami day og siyang baho. Kay lagi ang lami ani bugasa day is lami pa sa ordinary nga bugas. Og sa next video na lang day no ako i-demo sa inyo ha day kung unsaon ni siya pagluto. Kay lagi day ani mga panahon na day kay gigutom na piling gwapa oy. Mo nang wala na ako napakita sa inyo ha kung unsaon pag-prepare pero dali ra jud kay ni siya i-prepare day please lang. Kay likod man gud sa bugas ani day is na mo gud ni siya guide kung unsaon niyo pagluto ang bugas. So di na mo magkalisod-lisod ani day kay 1:1 ra pud ang sukod ani. Kung isa ka cup ang inyong bugas day, isa ka cup pud ang inyong initubig. Then humuli lang dan ani mga 2 minutes day. Muna kung gusto mo try ani nga rice day is available ni sa atong yellow basket. Og mao ra day to no bay oy.